Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahidan. Maayong buntag kalibutan. Mayang adlaw ay mas maayo ning mayang adlaw may gara kay kuan man. Way gabi way adlaw. Tibuo kalibutan man maminaw. So akong istoryahan karon may gara is an example nganong dili gid mo magbuot-buot og himog diagnosis kung mo adtumog doktor. Sample lang ni siya. Halos kada adlaw makita na ako ng madungog na ako ni sa kadaghanang pasyente na nga. Mo ni makalibog ba kay magbutbuot man og himog diagnosis. Ang pasabot na ako ga kamo na nag-iwan nga dok na ako'y hyperacidity. Iya di mao ang mga simptomas. Ha? Ibasa lang niyo sa net. Abi ninyo inyo dili man day mao. So nga example lang gini ha. Nagay pasyente gahapon nga 26 years old, lalaki. Ang unang bungat gid niya may gala nga na daw siya hyperacidity. Yung nga type padoy. Na naman ay kay diagnosis, nga naman ay mutambal ka sa imong sarili, pwede man ka mutambal, madto ka butika, palit kag unsay pagtambal sa hyperacidity. Ang akong gusto may bawaan, ako'y maghimog diagnosis nimo kay mo man ay akong trabaho doy. So, sugod na mo pangutana. Unsa gyud gibati nimo? Kay balong may gala unsa gibati niya? Sakit iyang dughan. De katong naminaw nga doktor, mingon na nga basig kasing-kasing. Basig baga. Basig bukog. Ha? Chest pain gud, sakit ang dughan. Yung unsa pa gibati nimo dong? Luya kay ko. Malnutrition, walay tulog. Ha? Daghan trabaho, daghan kay gihuna-huna, daghan kayo, psychological. Sunod ana, butod iyang tiyan. Uy, lain na ba? Butod ang tiyan, dili kalibang og eksakto, wala kalibang og pila ka adlaw, na ay problema sa gallbladder, na ay problema sa ulcer, ha? O kundi ba na ay problema sa tinai? Sus in town, may gala. Papanganlan na halos tanang simptomas ba? Nya, tingon dahil siya nga, pag mabutod na akong tiyan, dok, makulbaan na dahil ko. Uy, so may connections kasing-kasing ani may gala. Ha? Uno na ninyo. Di, ang katong butok sa bata, tuanas kasing-kasing. So, cardiologist na kayo nanglan niya. Ha? Kung sa tinuod pa kung tapolon ko, adto kag cardiologist na yun dong. Ako dili, tagaan, nasita na yun nga, musakit iyang dughan. Ang pinaka-problema, may gala, kay isumpayan mo na niya nga di sa katulog. Uy, tanan naman ay kalibutan sa langit o yuta, mga simptomas, may gala. Ha? Na naman tanan? So, kani, makita ninyo, klaro gyud kaayo gyud nga ang inyong mga utok dili makaadto sa diagnosis nga tama. Kaya sumpay-sumpay man ninyong mga sakit. So, ang trabaho sa doktor, mga manang, siya mag-decipher sa inyong sakit. Karaganan sa inyo ba? Sakit ako dughan, dok. Nagpa-laboratory ko ECG. Yung may iwan na ba nga? Normal ako ECG. Kisa nag-iingon na yung mga pa-ECG ka. Nagbut-buot lang ka. Usik-usik lang kasi imong kwarta. Naiuban, butod ako tiyandok, nagpa-ultrasound ako niya, kadili, man day problema. Ang problema day niya kay nanay tumor sa iyang large intestine. Kanilagi, usahay ba, magsigil ako balik-balik ang balik-balik ang istorya, kay halos kada adlaw ko, ingana yun. So, akong gi-review tong history sa bata, 26 years old. Kaya balo ba mo unsay naabot sa mong istorya, nakabuntis siya babae, kung siya call center siya trabaho, alas 12 gabi magtrabaho, mahuman alas 8 sa buntag. Unya, di siya katulog dayon. Daghan kayo nagkakuan na, nagkatampak-tampok ng mga problema niya ba. Pag human anak, ingon ko sa iya. Kung saan may ginabuhat nimo doy, pag uli nimo, sus magdula pa dai computer, di pa jud katulog pag maayo. Unya, daghan na kay sulod sa iyong utok, daghang kay iyang problema gyud una.
Ha? Mao ni siya may gala nga nakaabot ko sa akong diagnosis nga stress. Una-una ninyo ha? Sakit sa dughan, kasing-kasing. Sakit sa butod sa tiyan, atay, colon. Ha? Sakit sa iyang likod, ha? Gallbladder stone. Nagkakuan siya, nagadi siya katulog, agoy. Ha? Nay problema sa iyang utok. Ha? Luya kay siya, malnutrition. Kadaghan sa diagnosis imong ikuan. Kung inyo na siyang anaon ng inyong doktor, mali-mali yung ihatag tambal sa inyo ba? Mao ni siya may gala nga ginatudluan ta mo kung saan pagpresentar sa inyong sakit ba kay ang kamalian sa diagnosis. Sige magyabong mo ingon na sige ra magyabong mo ingon nga hangtod ron ba di pa kay balo ang doktor sa sakit nako. Pasangilan pa ang doktor nga di man mo kabalo mo istorya. Ay kaduha, nag-presume na mo nga kay balo mo sa inyong sakit. Magbuot-buot mo og laboratory, magbuot. Nya may na dahil nga gastos kay ko magpa-doktor may pag magpahilo ta, magpatututa. Alam na kay mali man inyo paghuna-una. So, ang paghimog diagnosis may gala, isumpay-sumpay in tao na siya may gala gikan sa trabaho sa pasyente, unsay iyang daily routine, unsay ginatrabaho niya kada adlaw, unsay iyang gina-worry, asa siya nagatrabaho, unsay gibuhat niya sa iyang mga problema. Kana tanan iratsada na nimo may gala, itigom na nimo, ihimay-himay nimo na siya para makaabot ng diagnosis. Kapila na gyud ko ana may gala nga ang problema sa pasyente stress ra gyud. Kapila na ko ana sa isa ka semana siguro halos na isa ka gatos ako makita na. Sa may hatag nako vitamin, ipatulog, ipasiklib, ha? Tagaan ako tong bata, 26 ang edad. Tagaan ako ang bata og siklib, 3 months, dili ka magtrabaho dong, puyo sa balay. Ha? Istoryahe im bama, kay ang mama na suko man kay kabuntis, ang papa kauban man. So istoryahe imong mama nga suportahan ka. Ha? Di man kaya sa imong sweldo ng magkuan kag bata. Wala ito. Ang imbes nga doktor ko may gala, nahimo nang kong marriage counselor. Kapila na ko ani nga ang sitwasyon dili doktor magkuan ko mag-counseling ko sa bana og asawa kay nag-away na hapit na magbugno. Usahay mag-counseling ko sa nanay og sa anak kay nay kaisa nga nagkuan ko mutana ko sa mama nga day nabalay sa uyab ay wala na uyab dok nya kay sakit man ang right lower quadrant man ang tiyan gioperahan ako kay binako ka appendicitis ectopic pregnancy man day. Paggawas na ko sa operating room, ko, Nang, iyong kaway uyab ni Nang. Kaway uyab na, Dok. Ectopic pregnancy, mga ito nakutan na po, nagdugo man itong kuhan. Na may dugo dito, igawa sa akong operahan. Di man appendicitis, ectopic pregnancy man. Kitams? Kita ninyo may gala? Nga ang history, suspi na ka-importante gina. Dili gin mo magbuot-buot og himo og diagnosis ba. Number 1 na siya. Gina-emphasize na ko na siya nga magbalik-balik ko. Kadili ninyo makita ang diagnosis sa internet. Dili yun. Sa gunsao na ninyo. Napakoy sinti gahapon. Kani gahapon lang ko istoryahon sa inyo. Di, way labot tong mga pila, kalibo na ako nakita sa una. Naibukol diri sa iyang singit, sa tuo. Astig kayo. At to dahil sa ako, istorya dahil. Dok, makoy, hernia, Dok. Hernia. Kuya po doy, nakadiagnose dahil kag hernia doy. Ingon man ko sa Google, Dok. Ingon ko nga, ang saan na to na imong hernia doy. Ingon dito nga, gamito lang daw na ako og kanang kuan. Magamit lang daw ko og kanang si tawag aning, brief kani ana mami, si tawag na. Supporter. Magamit lang daw supporter, kaya maayo. Ingnan ako, pekat. Taka lang ka. Dili makaayo ang supporter sa Danlac no eh. Wala gina, operasyon gina siya gyud. So gitanaw na ko siya kay mo insist man gyud siya nga Danlac siya. Hernia. Ikuot man ko. Nagpa-ultrasound ang ko dok. Wa pa ko kahuman og kuot ba.
Ha? Kay kuutom na ako na ito sa itlog. Ha? Kuutom na ako na siya tanaw na kung naog yung muslot. Ipakita niya iyang hernia, ay iyang ultrasound. Negative, Dok. Yung pika, di na makita ang hernia sa danla ko hernia sa ultrasound. Gikuot na ako. Sus, walay danla ko eh. Nay tumor, gatungtong dire sa iyang singit. Tumor. Dako kayo, ingani ka dako. Nya kay balo mo kung sunod, ha? Sinyalis sa lymphoma. Asa naman inyong internet no eh? Asa? Mao lagi nanoy. May lagi anoy. Ginabalik-balik na ako nagstorya nga pagpresentar sa doktor tama. Gikan sa pagsugod, unsay gisugdan, unsay giubanan sa iyang gibati, tanan kompleto. Kung pwede pa gani mo istorya ka nga nagatrabaho ko sa Diwata, Dok. Muna akong trabaho for the last 5 years. Nagaproseso ko og gold. Cyanide ako gigamit. Okay. Pag moingon ka sa akong ingana istorya, di focus na kong utok. Dito na dahil mo ato sa Dito na dahil mo ato sa COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Wa pa kakahuman sa imong complaint. Pag moingon ka nga dito ko sa Diwata ka trabaho, Dok. May buntag des Diwata kay dungog daw ko kay dito. Paminawon ko sila sa buntag. Dito ko sa Diwata ka trabaho, Dok. Ako proseso ko gold, nagamit ako sa cyanide. Karon, Dok, sige ko kubong, lisod ko ginawa. Di, kamong nang nalaminaw nga walay background sa doktor, sa may iyong hanaw-naon, bubak, tiaw. Ang inyong pagsabot, tos Manila, ang sakit, tos Cotabato. Di, way kaayuhan sa inyong sakit. Ang kadaghanan man gud kay pag-center sa doktor, kapuyo naman sa himog history, bubak dahil mong pangunaw-una. Sige, tagaan kag salbutamol. Kung dili ka gani, pagbalik ni mo, Dok, huwag ko na ayaw salbutamol, Dok. Tagaan na po si Ritide. Pag ikatulo, di pa mangyat ko ngayon, nagsamot naman kung dili ka lisod ginawa, Dok. Butangan na po, Dok, ka ng mga tabletas. Asos. Ay, tabo ninyo, tagwalo ang tabletas, napulo ang tabletas. So, never gina ninyo himuon nga maghimo mo og inyong impresyon sa inyong sakit. Ayaw gina siya na mubayad ng galing mo sa doktor, gamita ang utok sa doktor. Ayaw mo pag una-una nga katong inyong panguna-una tama. Most of the time, 99% mali yun. Kapila na ko. Lain na pa po istorya na yan. Atog doktor, gingon nga sakit iyang dughan. Kung sa gihimo, ECG. Pagkahuman, negative man, normal man ang ECG, gitagaan o anti-cholesterol. Nagyapon ang sakit sa dughan. Pagbalik sa doktor, sakit pagyapon akong dughan, Dok. Tagaan na po kung sa vasodilators. Indoor, carbidopa, mga ulol-ulol pang tagaan na po na sila mga trimetazidine kay mo na uso ron, trimetazidine. Halos tanan doktor hatag trimetazidine basta mo ingon kag chest pain, sakit imong dughan, trimetazidine na yan ihatag. Normal ang ECG. Di mabuti siya, mahurot niya ang kambal, bingon na po siya, sakit gihapon akong dughan, Dok. Here comes Dr. Kagapi. Kalusan gina mo sakit imong dughanday? Mangutaan na kalusan na mo sakit. Nga naman ang time ang importante mahigala. Musakit gani imong dughan, nga galingkod ka, wa kay kasukan, kagalingkod-lingkod lang ka, masakit imong dughan, mo hinawa ka glawm, dili kasing-kasing na noy, sus intawon kalayo ana. Ipahigda na ako, i-examine na kung mayo, kaya kalaghanan, eye to eye lang mo sa doktor, di pa ganit tanawon o kung say pulso. Di, igulitan ako yung dughan, gunitan ako gamay isa ka buktod lo ba, nawalan ako, Dok, may ngonda yung sakit na, Dok. Kasing-kasing ba dahil na, di mo magunitan ng kasing-kasing.
ang magunitan nimo diri sa imong dughan, gusok ay Santa Cruz de Igos. Ano na ninyo may gala? Kalayo ha? Di napila ka tableta sa inyong inumon para sa kasing-kasing nga di manay mao ang problema. Sus, Santa Cruz de Igos ni mao. Ay, usay lagi may gala magkuan ko, manglingo-lingo lang yung gugod kay kani ba dili nakikinahanglan laboratory makahimo na kag diagnosis ba kung inyo lang tama lang yung mapagpresenta sa doktor. Kaya niya, kaya lang usahay mas astig pa mo sa doktor. Mabasa dayo ingani, kani dok, kundi si dok, ingani. Napaisa gahapon, hapit operahan sa dabo doctors no eh. Nga naman, adto sa emergency room. Sakit ang kuto-kuto, butod ang tiyan, isuka. Unya, pag-examine gi-ultrasound dayon. Ultrasound kaya di man makita ang appendix, kaya tuwa sa likod ang appendix, sa likod sa tinaay nga dako, large intestine. Retrocecal ang composition sa appendix. So, nakita, ningon dahil yung operahan ka doy kay gibutang sa ultrasound, non-visualized appendix. Kato pong utok bulinaw ko sa doktor, operasyon kaya di man makita ang appendix. Kay anak man sa akong former patients ato na 1986 may gala, na-undergo sa ako halos mga tiyo, mga tiya, mga lula, mga lolo. Ako gawin nagtanaw. Di padala gyud sa ako bago sila pa-opera. Pero tinakong katawa may gala. Yung na lang ako nga. Tanaw sa ako imong tiyan doy be. Tanaw ako imong kuan. Paggunit lagi na ako dingon dayon ko nga. Doy. Utot lang na doy. Pangutot ra kun mawala na siya ba? Saan may gala nga naman siya diverticulosis. Wagin mo kailangan diverticulosis no. Abi ninyo appendix na tanan. Diverticulitis, diverticulosis. Sos ordinaryo ng sakit ba pero kadagana siya wa kailangan na. Ingani may gala. Kung ako'y pabutoon ba? Kung ako'y pabutoon matumog doktor. Di sa mo magtingog. Lingkod mo. Pagkamana na, mangulat mo, sulti ang doktor. Kung sa tabo ni mo noy. Kung sa tabo ni mo nang. Ayaw mo pag-istorya nga. Di ako gikan ko sa akong doktor, di agad, laboratory gipahimot. Ang akong utok ba? Kung tapulan? Ay, Santa Cruz de Igos. Mayon na ko, naray kay diagnosis ha? Naray kay tambal ha? Sige, palayunan na lang. 600 bayad. See? Kita ninyo? Kita ninyo, Miguel? Nga, kung pwede lang tinapulan ng doktor, disgrasya yun mo tanan ba? Disgrasya yun mo yun. Kay, nagbuot-buot naman mo sa inyo. So, ingani, Miguel, kung madto mo sa doktor, hilom, ulata siya, mangutana, kung sa iyang pangutana, tubagon kung eksakto ang iyang pangutana. Kano sa nagsugod? Kana may ngala, importante kay kano sa nagsugod kay moingon kag adlaw. Acute. Nahitabo na siya probably within days. So infection daw yan ang utok ka na sa doktor. Dito na siya focus dito sa kanang mga sakit nga nasa dali paspas nga sakit. Nainihubag na tiil gahapon. Si Manoy, ang hubag iyang tiil. Isa rin pangutanan na ako, Noy, kano sa nagsugod ni hupong imong tiil? Ningon ang pasyente. Bulan pa man ni Dok. Ningon day ang anak. Sa bulan tay. Isa ka tuig na na si adtong doktor ba? O di, dako kang diferensya. Ang isa ka bulan, infeksyon. Ang isa ka tuig, diabetes, sus. Dako na kaya siya ba? So, ang sunod pangutana, unsay mga sakit ni mong gibate, Noy? Unsay sakit ni mong gibate, tanan? Naba kay high blood, diabetes, mga anak, dito na, nanggawas. Na si diabetes, Noy, mong tambal. Naggamit siya og dahon-dahon sa kanang gipabukalan nga dahon sa kaning
sa baning mansanitas, sus, abi na ako expression na ako nas Bisaya, mahigala nga, ay, tua, namayabas o mansanitas. Ato sa elementary pa kung mahigala, ha? Kanang mamayabas, ganit ka, nagpasabot na nga ni-escape ka sa eskwelahan, kay manguha kag bayabas dito sa gawas. O, mo nag-expression ako nga namayabas. O, nalay, mansanitas di ay. Ha? Niinom og mansanitas, nagbabukal og mansanitas dahon ay. Ha? Giinom. Ngano man mansanitas man daw? Kay ingon nila ang dahon sa mansanitas daw. Ha? Makapababa daw sugar, Santa Cruz Digos. Buot-buot lagi. O? Karong panahon na, karong nakita na ko sa iyang tiil. Diabetic foot gangrene, putlunonon doy. Kadaghanan sa mga sakit, mga gala, nga mo complicate, kay nagbuot-buot, mangyod mo yun. So, ang atong sa tawag ani terminology karon adlaw, buot-buot, magbuot-buot o tambal. Pag-abot sa doktor, dili na maayo kay putlo na. Pasangin lang ang doktor. Basta anay ta. Kana mga dahon-dahon, pabukal, sus. Kung tinuod pa ng mahigala, duwa na lang ko nag-doktor. Sus. Ay, pag maligya ko, biyabas. Mao ni siya nga naagihapon ko sa doktor sa kanginan na higala. Sa tinuod pa. Kay sus, madismaya gyud ko sa inyong ginabuhat. Madismaya gyud ko gyud. Ano ko nga 21st century naman taron. Nanatay net. Mag-istorya na tas tibok kalibutan libre. Sus. Sa messenger. Mag-istorya ta sa itong mga pagkaparentihan, unsang adlaw. Di na ta maglisod og dial sa piliting at ikonik pagkagpila ka oras. Wala na, diretso-diretso na. Kung nag-chismis mo gawas dito sa New York, makabalo na ta in seconds ba? Nag-chismis dito sa Russia, nakabalo na rin ta. Nga na ta kapaspas ba? Pero nga naman nga, magbut-buot mong gihapon mo. Kambyuhan na inyong utok, kambyuhin na inyong panghuna. Kay, mo na, ang 80% sa inyong belief, mawala ang inyong pagmuna-una sa doktor ba, di na mamutuo. Sa tanawa ka ron. Kanya siya, facts, gano'n siya nagyalan. Compared ang nangamatay sa kasing-kasing sa una o sa karon, mas daghan ang nangamatay karon sa karon mahigala. Imbis na kay balo ang doktor o sa tambal, daghan sa inyo nangamatay. Mas daghan ang nangamatay sa kwan sa kasing-kasing. Mas daghan ang namatay sa cancer kay stage 4 na. Kay di naman mo tuo sa doktor. Mag-una-una man og patutho. Daghang kay nang namatay mahigala sa cancer. Sa una 1980s, makakita ko cancer mahigala sa isa ka bulan ha. Sa isa ka bulan, makakita siguro ko kanang stage 4 nga cancer. Siguro mga 5, 7, 8. Ana lang yung kadaghan sa isa ka bulan ha. Karon stage 4 nga cancer sa breast, sa colon, sa atay. Makita na ko, sus, in town, kada adlaw ba? Kung naunsan naman in town, ang una na ako pangutan na pasyente nga, wala ba mo nagpakonsulta doktor? Nagpakonsulta man may dok niya, kay dugay man kaya makadiagnose, nga bisa kung sa may hatag tambal sa mo, wala may maayo. Ay, patay. Ang belief sa mga doktor sa mga mahigala 1980s, layo kayo ang belief ninyo sa doktor sa karon. Mas gusto pa mo mag-herbal ba? Gusto pa mo mag-inom-inom o bisag unsa kaysa mutuo mo sa doktor. Kambyuhan pag yun ang mga tambal nga gihatag sa doktor kay mutuo sa lain. Unsa man na? Sabay tawag ka na ninyo. So, kanay mahigala, kung i-compare na to ang sitwasyon sa medical world karong sa una, grabe gyud karong mga sa una, makakita og bukol sa tutoy. Ang kadag-on siguro mga diha sa mga dako sa piso.
Magpa-opera na. Karon dili. Just, yung kadako sa ang bugon, yung kadako sa tennis ball, dili pa pailabtan. Kay basig mo may mong cancer. Patay, naunsa naman yung kabalo ba mo nga ang daghang kay mga seminar, mga convention, mga sa pahimo sa medicine sa medical society, awareness sa cancer, awareness sa cervical cancer, awareness sa pneumonia, awareness sa alos kada bulan na ba ay mga seminar para sa buntis, kompleto na kay tao doon kala. Madto mo sa internet ay webinar about this, webinar about that, sus kompleto. Daghan na lagi kayo pero nag-worse. Okay. Ang pinakadakong indication gid nga mali gid ang nahitabo nato karon ang dialysis. Sa una, ang dialysis sa Davao City, dialysis machine ang dialysis machine sa Davao City is only 2. Karon pila? Niabot ng 3,000 ka makina, may gala. 3,000 ka makina. Dili pa makaya ang ginadialysis. Ano man na? Naunsa rin na siya. Number 1, kusog kayo magbutbuot sa tambal. Number 2, na ay hidden agenda aning ano maning daghan man kayo magdaot ang kidney. Imbes magpatambal mo samot na inoon ay sus Santa Cruz Dios. Number 3, dili na naman patambal. Kay kuno di man gyapon maayo. So sa hitabo at the end mabot nag 1,200, 1,300 ang creatinine. Diha na. Sus, mahilak-hilak na sa tubal sa doktor. Unsaon man ni nako dok, di man ko magpa-dialysis, di wala. Di mo man itambal sa uremia, sa kidney failure. Sa una may gala, may ang doktor kanihimon, himuon gyud sa pasyente. Karon, abuton pagkag pila ka sesyon sa konsulta sa pasyente di masugot. Dili gyud masugot. Kay pasyente may gala nga nagbuot-buot, kitagaan ako isaktong tambal. Nagpaubos ng iyang creatinine, nagpaubos gyud hapit na gyud normal ba. Nikalit lang na istorya iyang silingan nga inganihon matug ingani pagbalik sa ako may gala 800 na ang creatinine. Nya di man gyud siyang padialysis nya kanabot na siya 1,005, hupog na siya. Lisod na si ginhawa. Wala na. So mo ni siya may gala ang message na to karong buntaga ayaw mo pagbuot-buot si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Usahay may gala usahay ba makalagot ang si tagbalik-balik ang istorya pero mao gyud na hitabo sa clinic may gala. Mao gyud na siya. Mao na siya nga ingon ko nga usay makahunaw na ako ba nga how many years na ko sa doktor sa kahanginan? 2004 ko nung sugod na nagtabi diri sa DXUM may gala. Nga hantod lang nga daghan pa magagapoy mga kuan ba magbuot-buot ba. Mao ni siya nga usay magsige na lang pud kog istorya baski kapuyon ko. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Yes, unsay ato? Oh. Oh, buntag. Kanang akong anak dok ba? Oh. Duha ka tuig siya o siyang kabulan. Nga, kanang ang iyang kuan dok ba nasi murag white blood dok nga kanang murag baho bitaw sa itlog dok. Sige, asa mo gawas? Kaya nang kuan dok tinatawag dok. Babae ang bata. Babae dok. Kuan na siya, immune fluid na siya day. Immune fluid na gikan sa kinatao kay usahay makasulod man ang iyang katungan ng tubig sa inunlan ba. Makasulod man dito sa puerto sa babae, sa bata. Limpyuhan lang. Wala na siya ikikwan dok, pinangadlog dok. Dili. Oh, pila na siya kabulan karon? Duha na siya katuig dok o siyang kabulan. Uy, wala nang gidulaan ang iyang puerto day, perta? Basta gisudlan-sudlan ang gidakon sa isuod dito. Ingana biyan ng mga bata nga magdula-dula sa kung saan isulod dito sa perta abi na una alkansiya. Wala ko kapatay dok. Ay ipatanaw na lang ko OBGYN day. Oh, ipatanaw ko OBGYN. Di kalimta
ba na siya karon Dok? Okay, patanaw og espesyalista sa mattress o kundi sa pedya na lang. Okay? Sige. Salamat kay Dok. Sige. Usay may gala naay kinaya ni mga bata ba nga magdulak ka ng balay-balay. Di nila mabantayan. Ipangsulod bisag kung sa ilong isulod, sa dalunggan isulod, usay ka sa bata nga babae pangsulod dito mga bisag unsa. Ang pinaka-strange na kung nakita may gala sa batang babae dito pa inuon ko sa kwanato, dito pa ko sa Tondo Gen. Na ako'y nakita nga kanang bala sa kan ba? Bala kanang baby gun, kanang Pellet gun? pellet gun. Dito gisulod sa perta sa bata. Sus, nabulok pati ng baho ah. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Doc. Oh, say hello. Morning. Good morning, Doc. Taga Santa Maria ni Doc, 66 years. Tapos katong last Monday, mo kong gi-advisean para sa akong sakit. Kani pangihi na ko niya mo stop pagkahapit ang man niya mo butod akong tiyan dayon murag mo pamugnaw akong duha ka kigil sa pagtaklikan pobos niya. I-advise man kayo pa-check. Katong ultrasound dito ko sa Bigos, Doc, wala man ko niya gi-advise sa ultrasound. Tagaan lang ko niya kuha kaya ang findings niya prostate daw, Doc, di hubak. Unya. Unya ni kuan ni tagaan lang ko niya resita advice lang for 2 weeks. Unya ang iyang gihatag Doc is kaning tamsulosin HCI 200 mcg. Unya alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Amon sa Ang kaning tamsulosin lagi. HCI Profilax, Doc. Kanang ang pag-inom once a day ra. Pila, once a day lang ni Doc? Ano day, kapila day na inom mo daw? Alas 7 sa buntag o alas 7 sa gabi Isa lang na siya kay bisag di makabuk imong ibutang na inom mo, mag-overdose lang ka, dili man na may epekto. Isa na, once a day ra gyud na siya. So, once a day lang ni? Once a day lang. Unya, di pa na mo epekto sa isa ka bulan, Loy. Di pa na mo epekto sa isa. Tapos, ang iyang, tapos, sa prostate, Doc? Sa prostate mo na siya. Pero dili pa na mo epekto isa ka bulan, duha ka semana. Di gani mo epekto isa ka bulan. Usually, mga duha. Kay gibaw, iya man twice a day man gud niya. So, once a day lang ni Doc. Once a day niya, usually mga duha ka bulan na may epekto, Loy. Sige. Kuan ba ni Doc? Kaning Mercedes-Benz ni? Ang presyo ni? Pila man na, tagpilahon. Kuan kaning ang isa niya Doc, kuan kaning para sa ihi masiguro niyang kuan diri kaning kuan Doc, finasteride, Acticross. Kauban sa tamsulosin para gyapon sa prostate, Loy. Para gyapon sa prostate na siya. Tapos alas 8 lang sa gabi, okay na alas 8 sa gabi, ita lang ni. Isa na kay magsakit imong ulo kung dublihon na ng tamsulosin, magsakit imong ulo. So ipalo lang ako ning oras ani Doc, kunya ka rin sa kaning twice kaning 7 AM, 7 PM, alas 7 lang kus buntag ani isa lang. Sige, isa lang. Nya kaning kuan Doc, butod man ning kuan Doc, kaning albirin citrate. Ngano daw ka gitagaan na, Loy? Kaya ako mang gingnan nga kuan, magbutod akong tiyan, kakita kong kuto-kuto inig ka kuan nang magtabay pag humag-ihi ata sabay ko ihi. Wala lagi pa examine nimong ihi dito? Wala, iya ra man kong gitagaan ni Doc. Wala kong ko nagkuan lang ko siya kay direlate man ako tong imong advice ako sa iya nga mo ra man iyang kuan sa ako. Ikuot imong lubot? Wala Doc, wala, kuan lang. Ang iyang advice lang 2 weeks ni nga pabalikon ko. Wala dahil ikuot imong lubot, gi-eye to eye lang dahil ka, mata-mata lang ka. Wala, giyon sa di pareha sa imo habang ako niya. Advice lang sa ko, mo ning sunod lang ko na ko mo na follow up ko karon kay gahapon na ko na pick up. Follow up kung tawag ni mo ron kay ano ba yata nga ikaw din ang doktor. Ikaw lang, padayon na lang na siya kay ni gasto naman ka na, padayon na kung way alibyo. Istorya siya nga
Di ba ko kinahanglan ultrasound ni Doc? Man ko di mo gi-examine? Oo, Dok. Kaya Sige. naging mo siya kung kanang, ingon siya kung 2 weeks, wala pa daw, Dok. Kanang wala na, okay na daw, Dok. Ihunungon na daw kung wala na butod. Ayaw. Ayaw hunungin ang tamsulusin, labaw na ang katong finasteride. Ayaw undangin kay pag hundang ni mo na, makatiter ka dayon ka. Sige lang, Dok. Ako lang isabay ni kay 2 weeks. Pabalikon man ko niya sa Igos, Dok. Sige. Okay. Sige. Okay. Follow up lang ko sa imong tawag. Kung sa man, Dok, kay ito rin mo ko layo. Man ko Santa Maria. Lagi. Mangod lang. Pandinig. Di ka kayo sa biyahe. Sige. Okay. Pero ang creatinine, Dok, dugay-dugay na naman ko. Kung sa man, i-advise na ako sa iya. I-request ako. Pila ka itong creatinine mo sa una? Wala ko nakakuha. Ang sugar na to, 8.3. Wala ko na pa-examine pod? Wala ko nakakuha sa kuan pa. Ulay ang kuan, kriya. Kaya wala may kriya kung Santa Maria. Kuan lang, FBIs lang. Ay, pakriya po ka. Pakriya niya, urinalysis ha. Pa-examine yun imong ihi. Sige, Dok. Salamat kayo, Dok. Ah. Okay, God bless. Sige. Ay, Dok. Dok. Ah. Ang kaning kuan na, Dok, limited ride na amo. I-trail mo ang kani. Oh. Niya, kuan man din nahatag ani kaning Nurisik. Nurisik ba? Okay lang ni Nurisik. Dok? Brand name lang na. Parehara. Pareha kanila po. Okay lang. Salamat kayo, Dok. Sige. Okay. Kani may gala, kaning kung wala pa muna ako na pasyente, diligin mo karela so siya akong ginasulti. Pero ang akong utok manggod may gala, mo complain gani kag ingani kabutang, mudaga na sa isa ka diagnosis, unya I confirm na ko kung unsa imong gibati. For example, sikag ihihi. Moingon gani ka nga mubuto di mong tiyan, sakit imong kuto-kuto, dili lang na si prostate ba? Na sila yung problema. UTI, kidney stone, kidney problem. Ako na siya i-rule out. Mag-urinalysis ko. Dili ko pwede nga akong palapaso na siya ba? Kay madoble man ang problema sa sakit. Ang problema sa pasyente, magdoble man. Number 1, na siya prostate daan. Maghimo pag sa prostatitis. Kasabaw mo kung sa prostatitis. Prostatitis infection of the prostate. Musabay ganin na sa tigulang ang abuto na may gala, magtakingking na siya kung mangihi ba. Muhilak na siya kay sakit kay mangihi. Sa karon wala pa siguro. Pero nagasugod na kay ngano, nagasakit pa yung kuto-kuto. Muna siya na connection gani sa mga simptomas may gala. Ambot lang ano man ning dili malimtan man sa doktor ba nga any additional na simptomas will indicate another problem. Simple kayo na siya eh. Mao lagi. Niyondang utodlo o medical student kay katunga man mo bagsak man sa ako. Ha? Oo po. Ang among cell number may gala ay 0915-483-1315. 0915-483-1315. Pag sayo mo pog text kay para mabasa na ako. And ayaw po ba expect nga nag-text mo karong adlaw matubag dayon ako. Kung ikatulo may gala, hangtod karon ba? Daghan pa kayo sa inyo, huwag kay balo sa akong clinic. Ang akong clinic lang nasa Davao City. UM Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City. So, kung gikan mo sa norte, isa ka jeep lang na siya diretso dito sa Ponciano, kay one way man. Pero kung gikan mo sa south, muagi mo sa Claveria, manawag mo sa recto, mulakaw mo, paingon sa Ponciano. Mao na siya ang akong clinic, UM Multitest Diagnostic Center. And then, kung gusto mo magkonsulta nga, I will see you very early in the morning. Sayo po mo man. Labaw na gyud ka mga taga-probinsyano kay probinsya kay daghan ko himuon, daghan ko eksaminon. Pag wakita na ko nga kinahanglan mahimo karon ang laboratory, himuon ako. Pero kung dili gyud ko mag-request og laboratory nga dili necessary. Manotice na ninyo kung dugay na mong doktor nako. Dugay na mong pasyente na ako. 0965-039-4681, 75-year-old lalaki, Renato Gutierrez. Sakit hawak. Why diabetes? Unsay mayong tambal, please advise. Sa imong edad noy, sigurado di ko arthritis ng daan. Kung sakit lang imong hawak, pasabot nga pain reliever lang. Pero kung na ay associated symptoms, masabutan na nga magbinhod imong tiil, magluya imong tuhod,
Kada mga na, nagpasabot na ipit ang ugat. Okay naman nagkag-x-ray. Nakita ninyo akong panghuna-una mga higala. Mao gyud supposed to be. Nga, ang kani mga ancillary procedures, mga laboratory, tabang sa doktor. Dili na siya may himog diagnosis. Ang doktor, tabangan ana. Dili kay mag-una-una sa himog laboratory para may himong diagnosis. Wrong. Wrong mistake. X. Dili na siya pwede. Himog diagnosis yun sa doktor bago i-laboratory para makita, ma-confirm kung tinuod ba yung maoro na iyang problema. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Yes? Ay, hello. Ay, butag. Saya to. May butag dok ba? Ako'y sumutana dok. Oh. Dapat mag-1 year karong next month, dok. Tapos? Kunya, bisag unsa gyud iyang kaunong dok, tubol yung kaayo di dok dahil yung kayo iyang tae akong gitistigan pagkaog mais kay kuan medyo magbasa-basa iyang di man ko buka o kinilinong ag nga mais ko in taon kay kuan ang gatas niya dok black dok. Tayo pa. Malibang sa isa ka semana, kay sara. Adili po normal malibang kada adlaw pero pistik yung tubulan yun nga ako ra ba? Tayo pa. Ginapainom ni mo gata, tubig, wala. Pistik ko sa bang inom og tubig dok. Ay. May problema doy. Naay problema sa iyang large intestine doy. Oo, naay problema kay dili gina-absorb tanan iyang tubig sa iyang tiyan. So naagi problema. Kinahanglan gyud siya og X-ray doy. Kun dili CT scan. Ang X-ray ang large intestine. Kay naagi na siya redundant siguro na iyang tinae, pasabot sa redundant, tagdubli-dubli ba? Or naay malrotation sa iyang tinae. Ang pasabot sa malrotation kanang wala sa position ang iyang large intestine. Ano bala ka magugulo kay usay ba magdugo mo namang wi dugo na usay ka nang grabe na yung dugay ko check ko. Ay lagi. Kinahanglan gyud sa X-ray doy. Nakita na sa doktor. Maana siguro mi diha dok og sa lugar mi dok. Sige. Kung asa man mo dapit ng tawag. Kumbal. Patanaw sa doktor diha, pedya. Patanaw sa doktor pedya. Ipa-examine lang yun iyang lubot. Ipa-examine iyang lubot. Kuutong yun iyang lubot. Para may bawaan mo kung napagay problema sa iyang anos lang daan. Okay? Okay, salamat. Sige. Number 0918-290-8592. Dok, mangutana lang ko. Bahin sa tambal nga nikalat karon ang magnesium spray. Daghan daw nga ayo. Tinod ba ni ay Santa Cruz Ligos? Ay lagi magtuo-tuo ba? Sa karong mga panahon na may gala, kwarta na lagi na una sa kanan na maligya na ba? Tinuod yun na yun. Pakwartahin lang kita kay tibok kalibutan ba? Manotice din mo na kung magsigi kag tanaw og internet. Kay usay naman yung kay panahon mo tanaw, sus, bisag unsa lay baligya ba? Unsa naman tao na sila, oy. Pangwartahin na lang yun ba? Ang tanong na ba ni mong manufacturer nga, unsa na yung tambal yung mga makapatay man na? Tubagon ko kag patay kung patay, di, kwartahin. Wala lain. Ay, careful gid mo kaayo sa mga suggested nga medication na higala. Ang inyo ra gyud makatabang sa inyo, mangutana mo sa inyong doktor. Kung dili, mubasa mo sa insert kanang mga papel nga sabay sa pagbaligya ng tambala. Basa mo sa net. Basa lang. Ayaw magtuod ayon. Wala mo di mo mga tiguang nga di mo tuod ayon diretso. Basahon ninyo. Ayaw mo pataka og inom diretso. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. No, Dok. Yes, unsay ato day? Dok, napansinan niyo sa mga Jamboy, Dok, ba sa Jaboy. Bae. Ayan, problema, Dok, sakit ko kayong hawak ko, banhol, natulos ang pati isa po sa sir, indot niya banhol ayaw, bulbul ko kayo. Pila edad na day? Pila edad? Edad nga? Di doktor, sabi dok. Kuan siya? Kanang tambok siya o kanang tigarsar sa kuan, sinako sa iyong ulo? Hello? Maruya ka sa saging do, kadaan lang ko, parbitog saging, maruya. Mangarsa siya bugat? Adi naman sila sa kay bugat. Salamat, ang kasalanan sila na. Maruya, saging.
Kanang ingna siya nga naipit nga ugat sa likod niya day. Sciatica ang tawag ana niya. Magpa-X-ray mo diya sa Ano na kaya hawak ko sa inyo din sa kato, magwalwal ko na matiis ko sa matiis mo na nang pa kaya matiis mo pa. mao gyud. Naipit gyud ang ugat. Na may X-ray diya sa Sigaboy no? Nagdaghan ka sa kalag yung kasi doktor man sa maayo do. Ay wa lagi. Kinahanglan gyud na siya manig espesyalista diri sa Davao kay kinahanglan na sa CT scan. Nya Ako sa doktor mga kabit ko ba dito, min mauli rin ang kawakan sa banod. okay. Paano siya lang sa kanila ko kataw. Mao, kuan gyud wala maigo ang tabletas. Kinahanglan gyud na siya CT scan or MRI para makita ang ugat asa nagipit. Saan tako na mo no? Tagong pa-check up lang dito sa kuan espesyalista. Sige dok, salamat po. Okay. Matingala mo may gala nganong di man ko moingon nga diri mo Davao, sus in town. Dili lalim. Karaganan sa akong mga pasyente nga manhi diri nga lagyo kayo, gikan pag Sambuanga, Cebu, Dipolo, Cagayan. Lagyo kayo sa ito pag ganay Saudi. Pagabot diri ting dakuas gasto. Nya di ay ang problema gamay ra kayo. So, salig sa mo diya sa mga doktor ninyo sa inyong probinsya. Patanaw sa gyud kung di gyud si maayo, saka na mo manhi diri sa sa sentro. Kay dili lalim gasto og dagko kayo usay mag 20,000 pag konsulta lang. Kay bisa kung sa na may inumun sa doktor. Kumo ni ang akong one of the objectives sa doktor sa kanang kangingan may galaw is to cheapen the medical expense ba. Sa una, matutag doktor. Dala nato sa bulsa. Isa ka gatos. Na natambal. Na kompleto na. Madun naman ako sa 1960s may gala nga isa ka doktor kinapawan. Pag-abot sa doktor dito, apil pa simuton ka sa doktor. Ninong man ako to sa kuan. Simuton ka. Ay, kalikuan man ka doy. Naman kay gastroenteritis to. Simuton lang sa doktor sa una. Mayo gyud. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello dok, may buntag. May buntag na. Say ato. Pangutan ako dok ba ang akong bata, ang tuong at tiil niya nagbanhod. Pila edad na day? Diyan kadugayan. 7. Tapos pagkahuman og binhod. No, ang tuong niya na tiil nawadan niyang kusog dok. Ayay. Normal na siya pagkuan, normal na siya pag anak. Natagaan siya ang anti-polio nga vaccine. Nado, Kompleto na siya. Kano saan na siya nga maluya ang iyang tuong nga tiil? Mga magduha na kasimana gikan ron. Ang tuo ra po dok. Nahulog na siya, wala nahulog. Sa wala na siya nahulog dok. Pag nawala na kusog, nadagma siya. Pero nagreklamo na gini siya nga magbanhod yan tiil. Agay. Ipatanaw yun na siyang neurologist day. Neurologist. Kaya espesyalista sa... Ano ka ni dok no? Mga unsa kay posibilidad ani niya? Naay problema sa utok day. Nanay problema sa utok. Siguro sa iyang kamot po, nagluya po na iyang kamot. Uwan man dok, nagsinis siya cellphone. Di man. Wala man na siya, dili man related sa cellphone na siya. Sa utok din ni dok. Nagsatanaw na ako ha, kay kinahanglan ko examinon din siya kung naabay sa problema sa iyang naong, sa iyang kamot, o sa iyang lawas, para ma-relate ba. Dili gina sigurado ko, dili lang ginatiil ang problema ana ba, kung kompleto ang polio vaccine ha. Okay? Sige dok, salamat. Okay. Salamat dok. Sige. 0965-066-4899. Nagatingog akong tiyan. Stomach cancer patient waiting for endoscopy. Grisitahan ko Ganaton, Pantoprazole at Gaviscon. Butod tiyan 63, female, results sa baba, hemoglobin 67 lang. Kung sa buhaton, salamat.
Na naman kay diagnosis diri nga cancer of the stomach day. Nganong wala man ka operahe. Nganong i-endoscopy pa man. Ang kinahanglan nimo operasyon, tanggal ang tungol, tanggal gyud ang tibuok stomach, kay ang cancer of the stomach paspas pa sa nga matay mahigala ba. Ang cancer of the stomach, cancer of the lungs, mao na silang mga cancer nga unong kabulan, katag na. So, kansiya, kanang rapido gyud ang operasyon na para ma-extend ang iyang kinabuhi, at least 2 years, 3 years. Sa stomach, cancer of the stomach. Kung mag-opera tag cancer of the stomach, may gala, dili pwede itong partial, putlon yun ang tibuok stomach, himuan o himong sa kanang kuan bag-ong stomach gikan sa large intestine, transposition ang tawag ana. Dako kay ng operasyon. Ako maabot ko 8 ka oras na mag-opera. So tigyong paita. So atay panahon na gala. Kanay mga sitwasyon nga na it has to be covered by specialist ng surgeons. So atay panahon si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.